Yo! Welcome back sa Yawa nga Review. Marshall Bonifacio di ay. Ani na sa ta para mag-review og isa na pod ka battle. This time from Rapolo na sad kay gamay ra kay tag choices for now. Pero ayaw magkabalaka kay daghan na kay kog gilista diri sa akong listahan ng mga battles nga kung gustong tan-awon dili lang kay sa Rapolo o sa Flip Top sa ubang liga pod, especially katong mga Bisaya nga mga battles. So, ayaw magkabalaka maabtan na nato tanan. Ang ako lang yung promise is like ako maning kamot kung mahimo ning consistent ang akong pag-review ug pag-upload sa ngayon lang pud gamay nga pagsabot gamay kay one month tibra ni siya ako mag-shoot ako basta ako lihok tanan. And as far as production goes, kung kabantay mo ako mga background maglain-lain yun na kay wala pa tay permanent nga station. So kung asa ko maabtan og gana nga mag-shoot murag tanawon pud na kung asa ko dapat pwede mag-shoot nga maganahan ko. Pero and basta ako lang gini paningkamutan nga gradually bisa gradual lang nga improvements every episode is natay mahimo. And yeah, unta sa mga nananaw karon, okay mo tanan sa inyong mga kahimtang, no, himsog inyong panlawas unya namoy happiness sa inyong heart. wild kayon January na murag dugay mahuman pero naka-survive ta. So we will survive and we will carry on until nga mao-okay ang tanan. Alright, so ang battle naton tanawon, excited gyud ko ani nga battle kay bago lang ni migawas niya. Before na siya migawas, sige na ko kadungog nga gabi ni kanindot sa live and sakit dagit kay sa tiyan tanawon kasi yung katawa battle ni Climax og ni Lil Strux do. So kung nagsubay ka sa Rapolo nga battles og sa Visayas hip hop scene o sa battle scene nila, kani si Climax og Lil Strux murag kuan na sila household names kay kanang mailhanan nimo nga kanang if naa ila pangalan sa posters, you will know na dili gid sila basta-basta. Akong tan-awan nila ka murag sana sila ang mga reality check sa mga, for example na ay rookie nga bago lang mosulod niya, grabe siya maayo, hasi siya pinakahasi sa mga kwan sa mga sa iyang batch niya, tan-aw sa tao sa iya ka pwede na gid siya ilaban sa mga veterano o mga big names. Kini sila Climax o Lil Strux kung mo ipakontra sa ila pag reality check, nana sila kamaayo. Di sila basta-basta matarog bay. Kung naay ko masaktuhan gyud, piti gyud lagi kung naay magpabangbuang nga kanang baguhan na niya maingon nga maayo. Kung kini imo ikontra sa ila, maglisod sila tawok. Especially nga kuan ganang murag sa panahon karon nag-evolve na ang style sa tanan at tong sa pagsugod ni Climax ug ni Lil Strux na lang sila isa ka packet na lang sila isa ka style nga bulag dito sila comfortable. Pero karon na daghan na ka sila skills nga na pick up sa along the way silent journey sa pag-battle, no. And siguro mga napud ni siguro sila katuig battle no, 2025 na gud ta karon nya. As far as I can remember, siguro si Climax nagsugod na to ang panahon. Si Climax medyo dungan-dungan sad may nagsugod sa Rapolo, siguro lamang isa duha ka tuig. And solid din kasi yung stature sa Rapolo sa dipod siya pakon. Actually battle ni Climax, and if you want to check it, you can check it sa sa search lang ninyo, Climax versus me. Daog ko adto pero personally wako ganahi sa akong performance. Like most of my battles di ko ganahan sa akong performance kay wala. Siguro ato nga panahon murag ganado ko, murag nauna rig ako sug nako. Ganado kay ko mo battle pero para abot sa battle maglisod na rin kong tabok, and I did enough para pildiyon sa Climax. Pero Climax did well as he always do kung ganado po siya. Yeah, solid kasi Climax kabul ang pinaka strong suit kinako sa iya kay dili common ang iyang jokes good. Murag na ay distinct gid, grabe ka Bisaya unya, murag sa iya ra pud nimo madungog. ang
Kani po si Climax ang sungog ani kani po si Climax rabi ni siya ka gamhanan kay ang iyang GPS ani kay kuan ra bituon og hangin. Kung mag-ano mo kung for example katong nag-basketball mi atong sa Mandawi atong last year. Nya layo ba kay nang ila kay taga-Naga mo ni siya. Gihatag ni Sir Lay ang location nya iya ra nang giban-abana sa bituon ug sa hangin asa padulong. Nya kuan pod kanang manimhot po na siya kung asa mo mga baho para matultulan niya asa may nagdula. Nana na siya gamhanan si Climax and ay kung siguro kung sige mo kung nagsabong sa si Climax no kung iya gid siguro ni 100% ning battle siguro layo gid daghan gid mairok lagi nga mga MC lagi. Same with Delistrax. Kay kung padak-anay lang og kuan og bunal ay daghana laging malatos aning Delistrax lagi. Kuan ba nagkilabot og kuan, kilabot og mga byuda tirada man ni si kuan sa kay Delistrax. Si Delistrax dugay na kay nakon na ilhan mga 9 years ago katong pag unang out of town gig nga gi-represent ang Rapolo 2016 pagkadto na magbuhol na i-battle si Delistrax and first time na ako siya makita I can see nga nagit siya potential nga to do good sa big stage kay nana siya kagaling mong identity grabe ka unique ang iyang identity Negrong Bisaya bay siya ang N-word pass supplier sa Flip Top. Kung kag N-word pass duo lang ka kay Delistrax. Hoy nag-rhyme to bars. So yeah tagi check ang guling identity and unique sa siya magpakatawa and dala sa ganiya ang kumabattle di ba every time bisag gun bars gani siya bisag Bisaya kay siya mo gun bars murag malingaw gyapon kay paminawon kay although kabalo ka di ba ngita kinsa may MC nga mo gamit og pusil di ba nga mo patay gid pero sa iya murag naagit siya nay added integrity I don't know siguro kung racist to paminawon pero nay added integrity kay mo may ma-imagine nato kay mo yung permi nato makita sa media di ba. Anyway excited kay kuha nga battle tanawon karon ato na sila i-judge to na silang husgahan sa ilang mga kalihukan so let's go. First Dota sa intro Stata na sa dani Dota nita oy. Kani Rapolo subang Andres laro sa Azul sa Subuwa kaunom nga batol nga nagkibayon na yan lang sa Jibay. Isa na sa Azul sa Subuwa permanente ng busikong dahil salamat sa tanan na diri karon nga nagpabilin padaw na human pero naagya po na diri bisa na sa tanan DJ CQ sa tanan. Low kay energy si tata o murag duda ko nagsugod din siya ng event og alas 10 lagi. Daga kanang Rapolo naka-Rapolo time na sa din sila. From kanina sa akong wala gikan Bohol dawi no og Lapu-Lapu make some noise for Lil Sox. Negrong Bisaya Dawi no Lapu-Lapu. Negrong Bisaya ni Pai Negrong Bisaya Negrong Bisaya Oh Lilaho Cruz si EL
Kompleto, Chris Ace, Jikko yung sugan, J Black. Dark room. Sa akong to, gikan naga, make some noise for Climax! Gusto kang makipuntra, ihatag na ko matik. Labaw pa ni sa bomba. Climax on Naga City, Cebu. Nagagang Boys, Shaman Ubek. Tanan kay makasagit, mas maayo ko sa imuha. Wala di kagihan. Climax, nagagamboys. Shout out sa mga kaka ni Climax. Malagoy. Sus, kana si Climax do. Grabe ginagkaka, manok. Basta talang klaseng suga lagi daan na iya. Naaga na siguro na yung ano. Sabong ug tiki, naa siguro na. Climax. PM lang mo niya kung gusto mo ano, kung gusto mo pusta. NBA na po na NBA kada adlaw na. Sige na. Pintos, tawag si Climax, pili niya na Lil Strokes. Daw Lil Strokes ay bali dahil pili niya na. Tanawa. Siya, minag Tanawa eh. namin ba? Enjoy yun na tanin. Nandun namin battle. First round, Climax. Game! Itumon ka nga negro. Sinawon murag limpyo. Makabad trip tong gilugda ni ang tunto. Kayang tagip-tip ang gibag-on murag libro. Yes. Siya day si Thomas. Pangan pa lang makagaba. Naglibog mo nga ng Thomas. Hasta pud ko kay nauga. Pero kamatuoran ni gawas katong ako nakakita nga maudi ang Thomas kay Thomas buang pero ayaw. First 8 lines to hilarious na kayo putang. Maudi ang Thomas, Thomas buang. Oh, diba? Ikaw unique kasi mga jokes. And Climax. Kailain daw yang lahi. Half mao'y iyang giingon. Ha? Gago di lain nimong lahi. Di ka half. Tibuok ka nga itom. Kaya kung kita magpainit ha, matik kapiugatas ang gikutaw. Ang buang kung magpainit siya, matubang ras adlaw. Adlaw. Pero ayaw. Kaya naabi ako magtanaw kung panington ka tol. Nindot ka ayo magsinaw, murag hinog nga kay mitong tapol. Labi na kung bagong ligo niya presko ni pre. Itong nga sinaw, murag sapatos sa gwardyang padong duty. Ay sagod. Pasuwayan o tagpahid. Awa, lahion yun siyang panit. Lapukon nga hait. Unsa na imong gamit? Glow in the dirt? Glow in the dirt. Lapo ko nun niya hait, sinaw. So glow in the dirt. Ako ito, mansad ko. Pero kung sanina og puti ang pagkagwapo mo lutaw. Oy. Ikaw kung magsanina kag puti, ang sanina nga puti, mura o galutaw. Kay dark kay ka. Pero sa kamaayong tao kabuutan ni maway makalupig. O inana ni ka solid. Itong gawas puti ang sud, di na kailangan hugasan pa og tubig. Sa katunayan, pwede ka mahimong superhero. Asayin ka sa bukid. Ikaw ang tao nga butig. Ang gawas puti ang sud, di na kailangan hugasan pa og tubig. Sa katunayan, pwede ka mahimong superhero. Asayin ka sa bukid. Ikaw ang tao nga butig. Ano sa'yo, butig, boy? Palayo ko comment ano sa'yo butig. Ako sabot ka, taon na lang is paminahon. Pero ayaw kay gutra ba ni sila ha? O inana ang iyang tratar. Pero way nahimos ako mga bara nga joke ra. Bisag pilapay isugal. May paitsahag labakara or iuli nis ilang lugar. Kay karumpatay ni inyong goat kay naligo sa bugal-bugal. First round, Lil Strokes. Span ko to. Uy! Nga ano mo na, bro.
Kaya ata. Musta, bro? Murag niyayag-hayag naman kagamay. Mura naman kag negrong hilaw. Sa una, kinaito man kayo kalam ikakulata kada adlaw. Pero sayop imong desisyon. Anong imo ning gidawat? Ako tong itim nga nasa dildo. Akong otin ang ikalawat. Nasa dildo. Ay, nako, putang ina. Ako tong itim nga nasa dildo. Akong otin ang ikalawat. Mura ka gastargising. Mura ka gastargising. Pero medyo mo tagak sa kangit-ngit. Ako, mura ko gasunbaiting. Kaya nagpataan ko sa kong panit. Speaking of panit, kasali kay BBPs oh. Mura magbagong inanak. Kaya naman sa BBPs, ang namahaw po sa Sirilak. Hindi ba nga joke nila. Sila giduha lagi sila jokes nga kanang first time ni mo madungog and the way mo nila i-deliver ba kay bintagid bito kaayo. Kapag ganin sila jokes nga kanang di nila tuyoon pag sell pero kanang ipahapyaw lang nila nya kanang late makuha sa crowd. Usahay gamay ra gapon makakuha. Pero na sila yung mga jokes sa di inana nya murag next level ano siya ba next level comedy nga kanang dili bitaw nila i-sell pero di po nila explicitly ibenta pero it would hit the right people murag inana. That's what makes this shit beautiful. Panit, kasali kay BBPs oh. Mura magbagong inanak. Kaya naman sa BBPs, ang namahaw po sa Sirilak. Bita, BBPs, bita mo siya naong, no? Manggahon. Manggahon ba? Pero wala pa ko nahuman. Pili itong bunga nga mangga akong pasabot punuan. Ayaw ko, inang, ikaw tong nega nga naka-scooter, NMAX. Ay, yung ingna ikaw tong niga nga naka scooter in Max. Lainsan, talentado. Pero chief, mong pag... Di Pero chief, Di ba? Mara siya padong bad verse baka na pitong bati na kayang wordplay pero minindot na. Sa kabati sa wordplay, minindot na. Inbox ka, liban ka, tao reaction sa tao. Oy, okay. imong pag-abanti kay dilan ini mo Prime Max. Kung wakwa ka sa naga, pero chief, imong pag... Nega nga naka-scooter, NMAX. Pero chief, imong pag-abanti kay dilan ini mo Prime Max. Kung wakwa ka sa naga, kapre ko sa mua. Kung mangwakwak mo gabi, ikatambay ra ko sa kasya. Hindi to kuwak-wak mas inyo ha. Kapre ko sa mo. Kuha na siya chillin like a villain ra ka sila climax kay mangwakwak man siya kay mag-chillin ra siya sa iyang akasya ba, no? Roll ra ko dito ay. Parisan na kulapo isa ka batol. Kung naiwakwak tagadaga mo labay ay. Patsupaw na ko sa kong bulbol. Bulbol lang sa. Kay pareha raman po ni kadako si mong baba. Last kanit sopa ni. Hantod karon na magsaba. Pero real talk. Hadlok ni mga wakwak sa naga. Kaya kung mamalbal sila gabi, dapat na sila ibita. Kailaysyon yung mga wakwaka. Kung mamalbal naka-target lock, ilang pako na puno order kay ilang gamit Google Maps. Oy. So kaning ano na ko na say word nga nasulti ka medyo
Tanaw na ako dili umon. Correct me if I'm wrong, pero kaning word nga laisyo sa Cebu ro gid ako nadunggan dadto na ako nadunggan gyud, and ang meaning ana kay social. Gay linggo ba ni siya? Palihog ako kuan sa comments kung danaw na ako gay linggo kay nadunggan pud nako siya sa Manila. No. Pero wala ako nadunggan sa Mindanao. Pag adto ako Cebu, diha ra ako nadunggan sa mga kauban ra na ako sa trabaho. Laisyo nga wakwak no. Nay ano, nay Google Maps ang pako. Onya, kung batig naong, di nila hilabtan. Susi ng impacto. Mapito si Mirox maglaag, pasagdan na dito. Onya, tika-tikon na yung storya na. Ayaw ka bala ka, pre. May mga labot ni mo dire. Amo ni Maluarte. Pataka ramang ka. Pasumangin ragway mga labot kay o may mga labot ninyong duha. Sa kalibutan ng mga kapre, lahi. Lahi. Di ka membro sa mong baryo kung mong lobot way tahi. Kay lahi among hising. Lahi among hising. Kay lahi among hising. Kay magbase sa sukod. Kung inyong hising dire, bubalik sa agi, ang ako magpabilin sa sulod. Hazing ba? Sa ako mo ito natin mag-judge. Para na ako kay, ano to? Lil Strux. Mas kadaghan ko nag-post sa iyang round. Di, mas daghan siya entertaining lines. So, pareho silang approach kay gamit sa first round, pero mas may lutaw ang kay Lil Strux. Para na ako, no? Mas daghan siya moment sa first round. So, 1-0 para kay Lil Strux. Top of the second kay Carlos. Awa kay Max. Bangwakwa ko na may gabi eh. Inuod ka, bra. Kaya kung nangwakwak na ibuntag, wa ka makita. Nya, nagisgot na sa iyang batuta. Katong 7.2 ang haba. Buang ako 3 inches rabaya. 3 inches ang kulang, musangyad na siyuta. Game! Ikan panig Bohol. Ni dayo sa tong syudad kay Gilaay. Karon natong i-welcome mga tol, tanaw na tong di ba ni magmahay game. Unang areniyag Cebu, ang buang nagkapuliki. Unsa kagago ang payong sa Santo Niño gidala niya uli. So mga di aware no sa sa sulod sa Santo Niño nga cathedral, naa na sila yung mga payong sa kilid para kay magmisa na siya usahay, magmisa og init ba kanang napay adlaw nya usahay kanang muulan. So sa gawas ng misa naa na sila yung mga payong ilay pahulam sa mga deboto. Di ko sure ako ka-try, pero naa na isay payong sa sulod nga dapat di mo dalon pag uli. Nagpakuyog sa H&M. Gidala na ko seaside, iyang kalagot, grabe park. Mahal ra daw kaayo, gidritsog uli ang shopping cart. Iyang gusto daw barato, mo ni exciting part. Day barato kayang H&M, Happy Mart. Maong sa kulon mini diretso. Ang buang hapit madisgrasya amo gitabang. Limang kapago ni tikang. Abi ko nun niya kung green ang sanina, pwede mo labang. Kaiwani kailag road signs. Katong dito Miss Ilaha, kami pa ini-adjust. Mga driver, grabe kayo og taras. Di mo to batas para mo stop. Kailangan tiunan pa ni mo armas. Grabe sa inyo, bra. Mga tao kalit lang panghagis. Pero sa inyong foods ko ni hanga, the best jud promise. Lupig ang overload ni Diwata sa ilang man-made pares.
Okay, man-made forest. Nindot sa kaya pagkasulat no sa inyong pagkaon sa inyong foods kumihanga. Tas ano, lupig pa yung overload ni Diwata. Na internal siya, no? Man-made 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 forest no kung makabaw ana day kung makadtog Bohol. Nindot kina siya nga spot sa ano, nga tourist spot sa Bohol. Forest siya nga murag tabo ng mga sanga sa dalan ba. Nga man-made. Oo, kabaw kay sa history basta kay gitawag nilang man-made so for sure ang naghimo ana tao di na siya natural. Pero alam ka na sa una kay katong kaadto mig Bohol no kay gitur mi sa organizer sa Tibok Bohol sa mga tourist spot adto mig Chocolate Hills agi mig man-made forest. Si Range kay ang iyang tawag sa man-made forest kay Manuel Flores. Abi na ko mga tutag Manuel Flores. Good times, good times. Pares, man-made wara to. Kay proud taga Bohol kay Nis Amaw. Uy nana siya ka loyal. Pinakahaw daw sa Panglao, pinangga kay mga locals. Og dito ko nakibaw yang angga agta sa corals. Pagsakan stroke, sige pata. So, nag-tres na si kung ano, si Climax, no? So, ang tawag, kung, di ba, ang naandan yun nato kay 1-2 o ano, 4-bar setup. So, uban MCs yun, effective game gamit og tres. Tres means 3 lines. So, mo tayo gihimo ni Climax, no? If ato na siyang i-playback. Tuluro to ka linya, tuluro siya ka rhyme. Nindot kay pagkakuan kay. Moro na siya isa ka siguro style wala ko nag-dare og try kay di ko kabalo kung saon ako siya pagsulat nga natural siya paminawon kay feeling nako kung ako na siya i-try unnatural kay siya paminawon mura siya I did it just because I want to try ana bitaw dili siya I don't know siguro ako ra pud ng preference pero nindot kay siya pagkahimo aning ka climax and ato siya i-playback kailan inyo Kay mga locals. Og dito ko nakibaw yang angga agta sa corals. Uy nana. Pares, man-made wara to. Kay proud taga Bohol kay Nis Amaw. Uy nana siya ka loyal. Pinakahaw daw sa Panglao, pinangga kay mga locals. Og dito ko nakibaw yang angga agta sa corals. And aside nga nag-tres siya, internals pag na, no? Naka-internals. Added difficulty, climax so nag-improve good, improve sad. Grabe. Pagsakan stroke, sige pata. O aksyon na kagkaulaw. Kaya di mo di ko mahutdan og tira. Bisag kadlawon pa ka mamukaw. Kung nasilingan pati ka buhanga ka, bugal-bugal lang, di ka taga-adlaw. Pero ayaw. Nasad inana nga personality si climax no kanang silingan di mga bugal-bugalan ra ka kinadlaw ba. neighborhood roaster ba daw? Roast no. Mapaig ba? Oy. Sorry Strux. Ayaw. Yaw. Kaya karon na ni nagstay sa Cebu. Shit kami go, sure ka magsilbi ka sa trabaho? Unang adlaw niya sa call center. Na insulto ang karaho. Kaya ang caller ni ingon, sir, di ka maklaro. Duterte. Dito ko klaro.
Gabisaya pa gid no. Unsa man ni local ni account nga nang Gabisaya. Room shaker to nga. Joke to, grabe. ang karaho. Kaya ang caller na ni nagstay sa Cebu. Shit kami go, sure ka magsilbi ka sa trabaho? Unang adlaw niya sa call center. So before that no, nindot kayo stay sa Cebu shit kami go ninduto eh. Dili pa to ang kuan ha. Dili pa to siya maugid ang pinaka-rhyme na lain pa na wala na niya gi-internalan sa second line so added drugid siya kuan added spice lang siya sa line na nindot kayo stay sa Cebu shit kami go sure ka nindot ato nga pagabutang ay mura siya kani siya nga mga style ba if kuan ka nang magdugay nakita og battle rap unya kanang concerned ka sa details nakay attention sa details nganong kanang muluk beyond past sa mga unsa ilang gipang ingon and tan-aw nimo kung giun sa pagsulat ma-appreciate gud nimo kaning inani nga mga butang kanang dali ra siya ma-ignore pero if imong mapansin murag mas madungagan nimong appreciation bitaw sa MC sa battle ug sa mismong art form so grabe signs nga ang MC sa Bisaya in general is evolving pod and ang pinaka-statement ani is kaning writing ni Climax especially diri sa round 2 grabe ka detalyado when it comes to rhymes and ang patterns ang schemes gipang gamit di ba and kung imong buton na naon magstay lang siya isa ka angle sa kung si Lil Strax yung kalaban pwede rin ka mag-isa ka angle ang pinaka-effective lang hindi mo himuon is dapat na inlaing nga approach so mo na makita nimo diri kang Climax no and iya pong nag-add po siya value kay grabe po diya pagasulat let's go Kaya karon na ni nagstay sa Cebu. Shit kami go, sure ka magsilbi ka sa trabaho? Unang adlaw niya sa call center na insulto ang karaho. Kaya ang caller ni ingon, sir, di ka maklaro. Di ka maklaro! Aw, klaro man! Klaro man! Mau ni apply sa lain ang gago. Dinana ka baga. Pero palpak pag interview kay grabe ka tanga, gipangutana siya tricky questions yang tubag kadaghan gud ana. tricky Bisaya pass tanaw si Penpluma sa likod tanaw si Penpluma sa likod Mau ni apply sa lain ang gago. Dinana ka baga. Pero palpak pag interview kay grabe ka tanga, gipangutana siya tricky questions yang tubag kadaghan gud ana. tricky Grana si Penpluma sa likod Alagyan, nag-tres na siya, tres. Nag-tres na siya. Tricky questions, nalibog ka ba? Oo, tricky, daghan dyan di ay! Wala ganihan sa mga pagkasugod ng battle, patay din nga room. Karoon nabuhi na. Nice. Oh, bottom of the second, Kirill Strux. Kaya ba baka kung sa kalahian, atong kalahian, ako ning itugan, wala ni sagol baka, akong baka itong glusi, imuha matlak. Black Ops Pong. Sakto ra sa diyang mat.
Sakto na sa diyang mat. Kay sugarol kayo ng piste. Maayo ni mo balansi. Kaya napakdot kami ng litsi niya. Sige nagkapildi, iyang gibayan ilang TV. Panarbaho lagi, Max. Nanarbaho man ni sa una. Waiter ni sa restaurant. Pero naputbol na yun. Wahinong daning kanahan. Kaya painga na sa customer, kitagaan niyang tagtaran. Sa una, ang inigfildo mo, ato may permigtod news diya sa may lahog na inigawa sa IT Park na kanong first time to na ako gikatawo ko sa mga kauban sa trabaho kay pag pangayo na ko sa bilana o pagpangayo. Dako kaayo. Ana ra dayo. Ana ra di ay. Ano to? Siya pa nasako, kaya pagka-football ko niya unfair. Kasala ko to sa customer. Kaya igura ko siya naningil, sinasinyasa mo sa square. Max, for your info, dili to tagtaran. Kaklaro, gisanyasan kagamay nga square, oh. Kaklaro, anang bayaran? Gabi after itong square kanya anong ay katong naningil ra daw siya anong sinya sa square. Pwede ra unta to niya putlon unya mo tabok na siya laing scheme. Ang himo iya pag yung gigatasan ang katong kani siya nga line sugal na kaayo ni kay wala okay na unta to and pwede na unta to mahimong end sa scheme karon iya nang gigatasan niya iya ang nakanindot kay nindot sad kay siya payoff. Nag-react ng tao, may tama siya. Kaklaro, anang bayaran? Sa tinood lang, sa bako pa ko diri Cebu, Pimplong mga climax, mga suod na kustanan. Ilang ipapil na ko, ang ipapil sa Cebu, lahos-lahos ra tanan. Kaya naman na maka, Max, pen, katong nagpadak ka ng tangutin. Cause ngano sa tanan tao ngano magpadak-anay man mo kontra kang Lil Strux. Genetically predisposed mo na si Lil Strux ka mas dako siya utin sa tanan. Pero basin day, no, wag kita kabalo nga si Lil Strux day kanang wala siya na kanang nasayo paghimo si Lord ba niya sa tanan ano African descent kay siya ray gamay og utin. Ganun lang ba ka, Max? Ito nagpadak ka na tagutin, ako ikaw Pimploma. Perti ni mong ulawa. Kaya ka pen, sakto-sakto lang, imuha mo ng okra. Kuya, perti nilang gola pagkakita sa kuha. Si Climax, reaction ng pangluod. Kaya ko sa kong ulok, kaingon siya tuhod. Basta dick jokes sa Lil Strux, no? Never goes old. Bang sukat ato, si Peno Climax, perti nilang guula. Kaya kadakas ilang mga utin, parikos ra sa kuha. Pero yawa is Climax, di mo sugot. Kaya size na sint matter ko, no? Mga ang buwang ng hagad. Kuntis ko na may glolo. Pero ang buwang, na-depress na po ng utro. Kaya pagawa sa kuha, maragutir pa, magiyaha mo ragay mo. Mga sukad ato, si Climax na ngayon na akong advice. Pasalamat ka ako kang gitubos. Kung paning tunay mong utin, basa og tubig aron managko ang barikos. Gibang ko po yung nagkatawa ang mga tao sa katong mga tiyan ba.
Si John Leo, ay, awa. Basta inana na si John Leo, sakit ng tiyo na na. Kailangan may bohol. Ako climax pen. Nagsakay may motor padulong ila katweng. Alas 7 sa gabi pero sa checkpoint pinasakop. Tuluming sakay pero sa pen ready dako. Saan to? Kailangan may bohol. Ako climax pen. Nagsakay may motor padulong ila katweng. Alas 7 sa gabi pero sa checkpoint pinasakop. Tuluming sakay pero sa pen ready dako. Tingala pag Spain nga yung violation helmet ra. Mato Spain suko kay tanan. Ito lang may sakay pero siya ray nakitaan. Okay na Max. Muputi na lang kita pohon. Undangan nagpamaligya yung tapsil kay mong palitan ng imong sabon. Buang. Ang hotel ko na murag okra. Ay. Waan ka battle eh. So, mali. Para na ako, second round kay Climax. Although nindot ang second round ni Lil Strux, feel ako mas nindot yun ang Climax. Mas kusog. And, ma-feel ni mo na murag, karon ba na ako naan ba, naalday siguro yung factor nga na, for example, duha sila ka duha sila ka komedyante. Nya murag sa round sa isa, nakuha na niya tanan energy bitaw ang peak nga energy og reaction sa crowd. Nya if masundan sa sa next sa komedyante, even though nga mas kusog or kaya niya labanan ang katong material sa pikas, dili na siya as effective kay nakuha og una ang energy og ang reaction nga kusog diri sa So mura siya offense is the best defense if imong hunaw-hunaon kay nindot ang round ni kabi ka kusog ang round ni Climax pero kung Lil Strux nindot sad if imo to siyang ipalang sa laing MC dili si Climax, it would win a round, it would win the second round for him. Pero lagi kay nauna si Climax nakuha niya ang peak nga energy sa isa ka line og the lines after that medyo naglisod nagkuha og balik sa momentum sa Lil Strux sa round 2. So dako ato siya nga factor ambot lang kung made up ra ba na ako si utok na ako pero siguro sakto siguro mali. If trip niyo to then we can discuss sa sa comments. So 1-1 na ang battle. Top of the third, Climax. Sakto ka bro. Murag Tapsil kay mong palitan ng imong sabon. Buang. ang hotel ko na murag okra. Sakto ka bro. Murag okra ulo pa to. Yeah. Ay. Murag okra ulo pa to. Yeah. Classic. Talinis. Leo. Gilok ka no? Ganong mag-i-imagine dyan. Ngano? Ay, Sir Lay. Caught lacking. Yeah. Yawa, kalimot ko. Gamon pa si John Leo. Oh! Yeah. Yawa,
tanawa. Kalimot ko tanawa. Pisti na siya. Atay ka, bro. Tungod yun din mo, tanawa. Sa sige na ko gunahuna sa imong kaitom na mental block ko. So good sa round. Go fake choke. First time to Sa tanan battles ka kita daw first time niya ga fake choke. Or mukhang po to fake choke to nga GL. Mukhang po to as fake choke. Start sa round gato ka Unico. Pero kani if dili man ganun ang pinakauna lain ni siya nga lain po di siya nga tier kay common man kay nga wordplay na mental block pero somehow it worked dire kasi climax na nag-spit duta din na intro Tungod yun din mo, tanawa. Sa sige na ko gunahuna sa imong kaitom na mental block ko. Ani na lang may pa. Magsuspik-suspik lang sa... Samtang magkuhan ko sa akong lights, akong i-revive. Kamay yung suspik-suspik niya, ato siya i-describe. Games! 3, 2, 1, and... Suspik! Parehag na akong ni I Show Speed. ay suspect simple na kayo no racist na kayo siya nga joke ba pero diba and sa mga kabalo no nakatambay din na ni John Leo si Aisho Speed no ihaya sa buang nga Parehag na akong ni I Show Speed. okay ra kay katambay mo ba na mo si Lily Stroke so napod may Aisho Speed nga amo Usap! 3, 2, 1, and... Suspik! Dakpa nakatol din na mister nga gukuron. Imong naong murag gasolinador lami kayo kumuton. O kamo na amo? Ika boss. Isa, ika? Suspect. Okay, suspik eh. 1, 2, 3, go. Yeah. Suspect. Ay, paypaye kay Mubaga. Hag style sa plano kamo to sa plano pero kung nato sa plano daya to gidaya nila sa instructs so gisindikato nila kung nato sa plano doon ako wala ayaw common po to nga joke pero katawaran ka siya kay gamit siya in this context sa murag out of nowhere Imong naong murag gasolinador lami kayo kumuton. O kamo na amo? Ika boss. Isa, ika? Suspect. Okay, suspik eh. 1, 2, 3, go. Yeah. Ay, paypaye kay Mubaga. Wala na. Bayot. Sorry, Strokes. Karon ikaw dyan na tripan. Saon taman, sigig pamugos ni mga kanahan. Kung silang Leo, tata, ila akong gitsatan. Please, battle ka, Max, kayang laglagbara finals, dili man at nganan. Ayaw! Lawrence ko Lawrence si 0 MB ang finals. Toyok live mo so shots fired. Ayaw, kaya usta, tagain nyo ba ya, tol? Sigmang hagad na sa tugbatol, ako na sa'y mahasol. Last ba yan akong duwa sa 1-on-1, puros tagain nyo ang nipatol. Di ka ni B-boy, barbarian, dayon ikaw, grabe makapuol.
Pero okay ra tol, naana naman sa gungat, taga tuig mag-ihaw kog taga Bohol. Uy. Sa, Uy. sa basic ra ba tol? Yung mga anak mo gustuhan ko yung reaction. Uy. Generic ang rhymes, generic ang hatol niya, ang rhymes kay binalik. E paano kung yung style tol ng yung idol karon ako igamit? Okay? At pumatol ka sa angkol sa 500 nagpagamit. Silang boss do kay nagalit, taga duot na'y madagit. Taga duot na'y madagit, sakto kay dol sa yang butthole. Kinsa man to, automatic. Automatic. Kinsamantal automatic. Ay, nako, butang. Okay? At pumatol ka sa angkol sa 500 nagpagamit. Mahal ka sa oo nagpagamit. So, namayot no 500. Silang boss do kay nagalit, taga duot na'y madagit. Taga duot na'y madagit, sakto kay dol sa yang butthole. Kinsa man to, automatic. Sakto kayo doon. Sa yung butthole, kitsa man to, automatic ka. Dirayaw! Naano sing weird spirit sa Rapolo ko Ujin. So nanay uban events do nga weird spirit ang Ujin sa Rapolo. Nang grabe na sila ka responsive. Kani yun, one of their instances ba na inay control ba. Pero ayaw. So if di mo taga Cebu nya damoy transaction sa Cebu nya timing nga na Rapolo nga event, please try ninyo tanawag live kay lahi cliche man siya paminahon pero lahi ra gud ng live and grabe ka enjoy ang community sa Rapolo if ever na amo sa event. Approachable kay tanan nya enjoy kay ba mura na po siya bisa nindot gayo ang vibe. Dapat po mo visit especially if nasa Asol ang ang venue kay as in nindot siya nga venue and pang Rapolo gid siya. So yeah, check ninyo. Ayaw. Sa ginana ni, binangga benes ginikanan. Sa di pagusugon, bunala na daan. Grabe ni. Doy ni, grabe ni giagian. Kita mo na yung lagom. Inana na daan. Tama na yung lago. Inanadaan. Last round do sa battle kay Hillstrax. Oof. Surat to eh. Yo! Karong gabi na, perti na kong lipaya. Kasi kadugay sa panahon, nagkita namin kuya. Ya! Ano nakahimam kagbiya sa tong pamilya? Tungod ba kay sumugon ta nga permi gabi isa ato Sige ra to sige lang pangitag asa ka. Kay nagplano tos papag mangulit tag Afrika. Lugton ka hati ka. Ayaw. Nag-apply ka. Hati ka. Oy. Rapolo crowd passed the vibe check mo. I would have loved to see this live. Kung na ako na sa live, pero siguro ako mabuang, no?
Tika. Sige rin po sige lang pangitag, asa ka. Kanagplano tos papag, mangulit tag-Afrika. Lugton ka, tika. Hoy! Hoy! Lugton ka, tika. Ay, singisi-ngisi. Lugton tika para ang as. Masurtid imong tai. Kadamdam pa kaya, katong natay kitabangan nga bae, ako imong gipauna, nga wala nakaganahi. Ako imong gipauna, nga wala nakaganahi. Kay pagpuli pa nimo, mura kagayot og balde. Kay, lubo kay kago. Strux, legit kit pangutan na. Unsa ka baga ang imong notebook nga puro dick jokes kay murag di man ka mautdan. No, ang rhyme book ano ni Lil Strux puro about sa uten ba niya. Di kada adlaw kay madungagan. Di man mahutdan pila ni tuig. Damn. Putin, rekang butik-butik, murag pinipig. Arong mo taas na, bira-birahan na rong bagong tuig. Arong mo taas na, bira-birahan na rong bagong tuig. Di ka kadaog na ko, Max. Ay sige pinalastik kay ako. Bisag asa ko mo enter. Kining plastik ka nakaatbang. Butangan na akong tirher kay... Oy. Butangan na akong tirher kay kaya na akong udaog. Bisag utin rahis butan. Di na na ipangutan na kay kapalo na ang tanan. O pagbantay mong climax sa sulod sa buwangan kay 6 packet iyang brief, makawatan mong tanan. Manguli na lang, Max. Basin makatilaw ka sa akong ilbo. Kaya kung utin mapiko-piko, akong utin ay siko. Mangulay na lang, Max. Mangulay na lang, Max. Uban na lang ako sa akong tribo. Masikat-sikat kagamay, kakare puti-puti dito. Ingan na puti sa mga. Ay sige, binata. Kung tragkasoon ra ba ka, imong sipon kay ata. Gidadaan ti kag buhol dili kasi. Kay migo ba yata? Ay sige pinamay. Tamis gisulod og bagol. Gidalan ti kag kalamay. The moment nga I thought wala na moments ka manggawas. Oh! Grabe. Lain sa niyo. Lain sa siya nga kon, lain na sa di siya nga parallelism sa sa battle. nagpakitag hubon no kung kabantay mo nagpost ko ato sa una sa sa akong page nga kanang si Criplay og si Big K nagpareho sila napakita sila bald head mo na ikatulo. Kalamay. Naupaw na ko, Max. Pero sa una akong buhok, taas pina-apro. Pino ang pagkalukot. Pero akong gipaupaw kay pagligo na ako sa pispan, dagang tilapia na pukot.
Random lang. Pareha tayo Tom pero dako tag kalahian. Ako, I'm a real fucking nigga. Ikaw supplier kag tulingan. Real king. Rapolo, Subangan 3. Ikaw na mga battle ka rin yung na. Lil Strokes, Bruce Climax, balik. Promo. Suspect. Judges decision. Daog na mo tantanan. Kasi siguro pwede na siya may mga top 5 battles, no? Nana siya sa top 5 battles sa Bisaya. Nana siya kusog para sa ako. Ako na siya tanaw na to kung hold up bali sa sa akong rankings, pero grabe to ka entertainment, no? Para nako sa round 3 siguraan ko sa round the climax. Even though gi-promo na siya, dili mo po matter sa akong pilion. Kay overall daog doon na lang ang battle. One of the most entertaining battles ng Bisaya bay. So, man, climax. Sakto gito akong giingon sa intro no nga. Kani nga mga MC, kung na magpabuang-buang diha nga uban baguhan nga nang tan-aw na lang makasabay ni sila. Ipaatbang nimo na si climax so si Real Strux. Mailok lagi. Taga salamat climax so Real Strux sa inyong gihatag nga entertainment, no? Pwede na siyang kaninga battle, pwede na mo ipatanaw sa mga sa mga kanang first time na nanawag battle sa Bisaya, no? So, if ever na may friends nga kanang interested or na curious kanay patanawan ninyo. Grabe nga entertainment. So, moro to, no? Hopefully, na-enjoy mo ani akong review. Sakit yung tiyan, sakit yung ulo sig kinatawa. Palihog na lang kog like, comment, subscribe, no? Sa channel na ako, Marshall Bonifacio. Yawa nga review. Peace!